Gagaway mo pangitaon ko. Ikaw lang, ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Ikaw lang, ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Labihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Matag karon ug unya, ngalan mo ibayaw ko. Matag karon ug unya, ngalan mo pangitaon ko. Ikaw lang, ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Ikaw lang, ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Ilabihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Nakadungog na ba kamo niini kini bang handumanan sa usa ka awit? Kani nga mga storya kini sa mga tao, mga suliran, mga kalisod, mga testimonyo sa kinabuhi nga nakinahanglag tabang o nakinahanglan nga makatunan o makahataw og maayong pagtulunan ngadto sa mga tao nga nagkadaiyang o nagkaklase-klase mga istorya sa kinabuhi. Apan ang atong hisgutan karon, usa pod kini siya kahandumanan. Paghandom sa usa ka panghitabo nga nahitabo sa una, nga din makakuha og makabaton kitag maayong pagtulunan pod niini. Ug mao nang atong paghisgutan karon, ang paghandom og pagkutlo og maayong pagtulunan. Kung naamoy Biblia paliw abli diha sa libro sa Juan kapitulo 2, bersikulo 1 hangtod sa 13. 12. Balikon ko, libro sa Juan kapitulo 2, bersikulo 1 hangtod sa 12. Ang pulong sa Dios nagaingon, sa ikatulo ka adlaw may kasal didto sa lungsod sa Cana sa Galilea ug didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahuddan na sila bino, ang inahan ni Jesus mingon kaniya, wala na sila'y bino.
Si Jesus mitubag, "Babay, unsa may labot ato niana? Wala pa maabot ang akong panahon." Unya giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon, "Buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo." Ang mga Hudiyo may mga tulumanon sa ilang tinuuhan labot sa pagpanghinlo og tungod niini didtoy gibutang nga unom ka tadyawng bato or jar nga sudlanan og tubig. Ang matag usa kasudlan og mga 20 ngadto sa 30 ka galon nga tubig. Si Jesus miingon sa mga sulugoon, "Pun-a ninyog tubig ang mga tadyaw." Og ila kining gipuno. Unya miingon siya kanila, "Pagkabo niining tubiga og dad-a ngadto sa nagdumala sa kumbira, og gidala nila kini ngadto kaniya. Og iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod, kundi diin gikan ang mga bino, apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang kinasal nga lalaki og giingnan, nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino, ug kun makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili kaayo maayo. Apan nganong karon paman nimo gidalit ang labing maayong bino." Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro didto sa Kana sa Galilea. Didto gipadayag niya ang iyang himaya ug nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Human niini si Jesus, ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuong lalaki, ingon man ang iyang mga tinun-an, nangadto sa Capernaum ug nagpabilin sila didto pipila ka adlaw. Ang Dios nagapanalangin ng daan sa iyang pulong, magampo sa ta before nato pagatun-an og maayo ang mensahe sa Dios. Ginoong Dios, nining takna salamat o Dios sa imong mensahe nga diin imong ipaabot sa matag usa. O Dios, pangayo kami og tabang sa imuha nga diin tugutan nimo ang imong balang espiritu nga diin mag-aablis sa tagsa-tagsa namo kahuna-huna kasing-kasing og amo Ginoo makita masuta Ginoo kung unsa ang imong mensahe niining taknaa nga among pagatun-an karon. Tuguti o Dios nga diin masabtan sa imong mga kanak-kanak ang imuhang kabubuton nga mensahe para sa ilaha. O Dios, dalaygon ka ni bisan ning ako Ginoo nga kinabuhi, gamita ako o Dios sa pagsulti sa imong mensahe nga diin dili na ako makaya Ginoo kung wala ang imong tabang. Og tuguti o Dios nga diin magasulti ako giya sa imong balang espiritu og dili kung unsa may nahibaluan lang nako. O Dios, dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ginasulti ko ganina nga diin ang atong pagahisgutan karon mahitungod sa paghandom, pagkutlo o pagkat-on o maayong pagtulunan. Atong ibasa kaganina, atong nakita diri ang usa ka istorya na usa ka panghitabo ug kini mao ang kasal. Nabatasan sa ilang panahon nga diin kung naay kasal, ang selebrasyon maabot kinig simana. And then nabatasan sa ilang nga tradisyon, kultura or tinuuhan nga diin sa kanunay ang lalaki mao imo gasto niining kumbira o niining kasal. Ug mao na nga ang istorya diring dapita nga diin gipakita ni Jesus kung kinsa siya ngadto sa iyaha mga tinun-an. Kung ato siyang sabton kani siya nga mensahe is gipakita ni Jesus kung kinsa siya nga Dios, kung kinsa siya nga gamhanan, kung kinsa siya atubangan sa iya mga tinun-an. Hilabi na ang mga tinun-an niya is kanunay nagsunod-sunod sa iyaha. Ug mao ni siyang panahona ang unang milagro nga nabuhat ni Ginoong Hesukristo. Ug kini siya ang tubig gihimo niyang bino. Kung ato makita diri sa atong nabasa, bersikulo 1, sa ikatulo ka adlaw may kasal didto sa lungsod sa Kana sa Galilea ug didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahutdan na silag bino, mao na ni siya ang problema. Ang inahan ni Jesus miingon kaniya, wala na silay bino. Akong ginasulti ka ganina, nga din importante kayo siya, nga din sa usa ka selebrasyon, ana ay
bino. Sa ilaha, commonly, ang nasa ilaha is kaning grape wine. Or kung naamay mo ingon nga bino, which is gamay siya og porsyento nga alcohol. Dili sa ingon nga kaning dagko kay nga porsyento sa alcohol sama sa ilimnon nga makahubog nga nasa mga tindahan. Ang issue diri ato lang isaglit pag apil ang kaning pagtulunan mahitungod sa bino, mahitungod sa paghubog nga moingon ta nga pastor okay ra di ay nga diin sa mga tawo nga diin mo inom og mga ilimnon nga makahubog o di ba ka mo okay ra di sa mga tawo nga moinom og bino. Ato siyang unahon ato siyang unahon pagtan-aw. Ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo diri, ang bino wala siya nag-symbolize o wala siya nagsimbolo sa paghubog-hubog. Ni tinuod man nga din ang bino bisan pa sa Daang Testamento. Kini nagsimbolo og kalipay, kini nagsimbolo og kaharuhay or abudansya sa kinabuhi. Latud nga pagkasulti, ang bino gigamit sa Dios nga simbolo nga diin ang imong kinabuhi or ang kinabuhi sa tao nagmausuwagon. Ug ang Dios nagapanalangin sa kinabuhi sa tao, mao siya ang bino. Apan ang kalahian lang siguro sa bino sa karon or bino nga makahubog ug sa bino nga gimension sa Biblia, ang kanilang sigurong porsyento sa alcohol nga diin lahi na ang tumong, lahi na ang sa ilaha is na bino, ang tumong is pagsilibrar, paglipay, kana pagsadya, mo ni siya ang tumong sa bino. Apan sa atoa siguro, karong panahon na, doon na may mag-inom-inom diha, pero tinuod man nga naay pagsadya, naay paglipay, apan humanian ang tanan, usahay, tingbayad na sa utang, tungod kay inutang ra po dito. Pero aton tanawon diri nga usahay, nagkahuman na ni ana, unsa may resulta sa kinabuhi sa tao? Unsa? Kani mga tao nga hubog, nawagtangan og saktong pamuot, which is dili ni siya ang tumong sa mao nga bino. Apan nato siyang tan-awon diri nga ang sentro diring dapita do na may grape wine man ni siya or bino man ni siya nga gamay ra kay alcohol, pero aton tan-awon diri nga diin ang pinaka-focus niining panghitabo is dili ang bino, kundi kung unsay gibuhat ni Ginoong Jesucristo, ang milagro nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo. Ug tanaw na to sa bersikulo 4, ikaduhang problema nga ato nakita diri. Si Jesus mitubag kang Maria, nga diin si Maria iyang inhan, miingon siya, babay, unsa may labot nato ni ana? Wala pa maabot ang panahon, or wala pa maabot ang akong panahon. Nagpasabot ba ni ining dapita nga diin, miingon si Jesus ngadto kang Maria, nga babay, mura ba og si Jesus kay walay respeto sa iya ha? Mura ba og si Ginoong Jesucristo murag walay respeto sa iyang ginikanan? Aton tanawon diri, wala ta na sayod, wala man gi latag pag-ayo sa maong nagsulat sa basahon sa kasulatan. Apan ato nakita diri nga kining panahona is wala na si Jose, which is ang amahan ning Jesus. Wala ta na sayod sa panghitabo, wala ba siya kakuyog, pero dagan sa mga scholar nga din moingon nga din si Jose aning panahona is patay na. Mao na nga si Maria, mao na lay naa didto og kuyog ang mga igsuon ni Ginoong Jesucristo. Ato makita diri nga miingon si Jesus ngadto kang Maria, babay. Ang kaning babay sa ilahang nga kultura o sa ilahang nga tradisyon, panghitabo nining panahona, dili ni siya sa ingon nga walay respeto. Ang kaning babay is mura siya og ma'am or kaning murag madam o murabag salamat ma'am, ay gabi ma'am, murag ma'am, pwede ba or madam palihog ba? O kanibang istorya nga din ana kay respeto sa usa ka babay nga diin madam or ma'am, pwede ba? Siguro relate siguro ko ang istorya tungod kay nakoy ginikanan. Murag dili siya makaingon tang murag sama sa maong panghitabo. Pero kanilang siguro nga punto nga din imong i-address ang usa ka tawo nga minahal mo sa kinabuhi tungod kay naay mga tawo nga diin nakakita o nay mga tawo sa publiko nga diin maka-witness example sa akong mama. Like magwali ko sa among simbahan, ang akong mama kung sa among balay tawgon ko niya dong or
nak or anak. Apan ngadto sa simbahan di man na siya pwede nga do pwede man pero mura siya dili siya proper nga din mo tawag nga akong mama. Ang atong magwali karon ang akong anak. Lisod man siguro. Anak, ari na diri sa pulpito, magwali na ka murag lahi lang siguro. So ang akong mama is iya kong i-address nga pastor, tapos walay word nga anak, like pastor tapos nga nako. Murag sa ako siguro nga punto, mura siya og kiwaw paminawon pero naanad na lang siguro ko tungod kay kanunay siya nahitabo. Kana lang siguro ang punto na ako ipaabot nga din si Jesus maingon nga din babae, ana ang pagtahod, ana ang respeto. Apan kung ato siyang sabton, unsa man ang sunod nga mga panghitabo or unsa man ang sunod nga gisulti ni Ginoong Hesukristo. Ningon siya, babay, unsa may labot na to niana. Unsa yang gingon, wala pa maabot ang akong panahon. Ang gipasabot ni Ginoong Hesukristo, mingon siya sa babay, gusto niyang ipasabot nga diin kaning panahon na si Ginoong Hesukristo ang Dios nga maoy mamatay, maghatag og kaluwasan sa mga sala sa katawhan. Siya ang Diyos which is anaay babag, nga din Diyos ko, ikaw tao, babay. Apan kung ato siyang tawhanon, ato siyang tanawon sa tawhanon ng aspeto ni Ginoong Kristo is anaapod ang pagtahod. So ang kaning puntuha is wala gid siya problema niini. Walay problema. Apan mao lagi ni usahay mangita og problema ang uban para maigo lang siguro ni nga murag si Ginoong Kristo murag wala kuno respeto sa iyang ginikanan. But actually grabe ang iyang respeto sa iyang ginikanan. Ug mao na siya ang ikaduhang problema nga nakita nato nga dili ay siya problema tungod kay tinuod nga naay respeto si Ginoong Kristo ug tinuod nga diin wala pa naabot ang iyang panahon which is ang panahon sa anak sa Dios nga tuwa sa langit. Apan nato siyang tan-awon tungod kay mga papila ka mga panghitabo mao kini. Unya giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugon. Buhata ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo. Balikon nako. Tungod kay mao na ni siyang puntuha ang pagkutlo og maayong pagtulunan sa pagka matinumanon. Unsay giingon ning Maria. Buhata ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo. Bisan unsa iyang isugo kaninyo. Ana ang tinuod na pagsalig ning Maria kang Ginoong Hesukristo. Kung unsa ang iyang isugo kaninyo, buhata. Misalig siya. Nining puntuha atong tanawon nga kaganina miingon si Jesus ngadto kang Maria nga din babay. Yun siya. Babay unsa may labot na to niana. Wala pa maabot ang akong panahon. Apan kining panahon na pagkahuman og istorya ni Ginoong Hesukristo, sing Maria, wala ta nasayod kung nasabtan ba niya unsa ang mensahe ni Ginoong Hesukristo, pero atong nasayran dire nga diin si Ginoong Hesukristo is naay respeto sa iya ug unsa miyang giingon ana ang pagsalig nga diin si Kristo. Iyang giingon nga diin unsa may isugo ning Hesus kaninyo, buhata kini. Ang mga Hudiyo mao ni siya ang pagtulunan sa ilang tinuuhan, labot sa pagpanghinlo og tungod niini didtoy gibutang nga unom katadyong bato nga sudlanan og tubig or unom katadyong jar nga bato nga din sudlanan og tubig and then ang tagsa-tagsa masudlan og 20 ngadto sa 30 ka galon. So grabe jud ka daghan. Si Jesus miingon kaniya sa mga sulugoon, pun-an ninyog tubig ang mga tadyaw. Og ila kining gipuno, unya miingon siya kanila, pagkabo ni ining tubiga, og dad-ang adto sa nagdumala sa kumbira. Og gidala nila kini ngadto kaniya, og iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kun diin gikan ang maong bino, apan nasayod ang mga sulgoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang kinasal nga lalaki. Ang kaning tadyawng tubig, kung sa atua pa or sa amo nga isla, is namin gitawag og kaning wala ko nasayod unsay ngan sa inyo is mantabana or maintabana or kaning dagko kayo nga jar nga bato. Nga na like mantabana or may tabana, wala ko nasayod unsay ngan sa inyo Apan mao ni siya nga kaning dagko kay nga jar nga bato. Ang amo buhaton ani is mao ni siya ang amo ang
istakan og tubig nga tungod kay sa amo nga isla wala giingon nga naay tubig nga mainom nga diin gikan sa among isla. Ang among buhaton is mopalit pa mi og tubig ngadto sa pikas isla or ngadto sa pikas nga lungsod. Pero usually ang among gibuhat is ngadto sa pikas nga isla nga mas dako-dako og batuon nga isla nga diin anaa dito ang tubig nga tab-ang. And then mo na sa mo is namin dagko nga jar or matabana nga diin sudlan na mog tubig nga diin ngadto mag-stock mi og tubig nga diin anaay magamit. Sama ra po na sa panghitabo diring dapita. Nga diin anaay jar nga tubig tadyaw and then gibutangan og tubig mga 20 ngadto sa 30 ka litro ang masulod niini nga tadyaw. And then ato makita ang tumong didto is kaning tadyaw is kanibang tubig nga diin gi-stock and then kanipod siya nga tubig is gamit ni siya sa pagpanghinlo. Kanibang na mga masakiton tapos mo ni siyang tubig ang gamiton. Nga din pagpakita nga naayo na sila sa tubig, naayo na sila or kaning tubig mo'y gamiton para sa sakit nga mamaayo. Kung atong tanawon nga din murag panghinlo sama niini. Kung atong makita diri is dili gid siya sa ingon nga kanibang kung ganahan ka mo inom og tubig, dili ka mokuha ngadto sa tadyaw. Kung ganahan ka mo inom og tubig, ganahan ka og presko nga tubig, dili ngadto sa stock nga tubig. Wala ta na sayod. Pila ni kaadlaw nga gi-stock diha o di ba ka semana o di ba ka buwan. And then maingon si Ginoong Hesukristo ngadto sa mga tinun-an nga diin pun atog tubig and then kanto mga tubig nga naa sa tadyaw is mao toy gamita. Mo'y gamita pagkabo didto og dalha ngadto sa nagdumala sa kumbira. Siguro kaning mga sulugoon is natingala sila. Like natingala sila nga makabo mamig tubig didto sa tadyaw nga diin kung ganahan naman galit ta magpainom og tubig, di lang ni nato kaning tubig nga naa sa tadyaw tungod kay stock naman ni, dugay naman ni, murag ingon ana. Pero ato nakita diri nga diin nahinumduman or naminaw sa giistorya ning Maria ang kadto mga sulugoon nga miingon ba ato si Maria tumana bisan unsay iyang isugo kaninyo. And then ang mga sulugoon is nituman na pod sa gisugo ni Ginoong Hesukristo nga miingon siya pagkabuog tubig didto, nagkabuo ra pod sila tubig, tapos ilang gidala didto sa maong nagdala sa kumbira o nagdumala sa kumbira. And then sa pagkatilaw niya niini, is nakita niya o natilawan niya na din grabe kalami ang bino. Kanibang mao ni siya ang milagro. Ang milagro nga dili siya matukib o dili siya ma-explain sa maong science. Nga naman, tubig ra na siya tapos unsaon man nga walay laing gisagol, walay laing elemento, walay laing gibutang diha, kundi pure nga tubig, and then pagtilaw nimo is nahimo siyang bino. Mao na milagro nga gibuhat ni Ginoong Hesukristo. Kung ato makita nga diin niining panahona unsa may miingon unsay comment sa maong nagdumala sa kumbira, unsay yang gingon? Ana siya. Nga din nabatasan sa kadaghanan. Sorry. Yung nga nabatasan sa kadaghanan nga sa kasal, sa kinaunhan, ilan ang ipang hatag ang kaning mga maayong bino ilan ni ipanghatag kaning mga maayong bino tungod kay anaman ang mga bisita. And then makatilaw ang mga bisita mingon nindot kay tog bino. Okay? And then if nakatilaw na ang mga bisita is last na ang kaning mayon tag dili kaayo nga okay nga bino or dili kay maayo nga bino. Apan makita na to nga okay gyapon siya. So ato makita diri nga diin unsay gibuhat sa mga sa katong nagdumala sa kumbira, iyang gitawag ang lalaki. Bersikulo 10 o giingnan nga nabatasan sa kadaghanan nga mao kini nga idalit pag-una ang labing maayong bino ug kung makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili kayo maayo. Apan nganong karon pa man nimo gidalit ang labing maayong bino? Grabe ang milagro nga gibuhat ni Ginoong Hesukristo. Bersikulo 11 mao ni panghitabo, gihimo ni Hesus kining
una niyang milagro didto sa Kana sa Galilea, didto gipadayag niya ang iyang himaya ug nanuo kaniya ang iyang mga tinunan. Ato makita diri nga diin ang panghitabo sa Kana sa Galilea, ang kasal didto nahutdan og bino, nahutdan og kaning tungod kay big deal kay ni siya kung mahutdan og bino, tungod kay dako kay ni siyang kaulaw sa part sa lalaki. And then siyempre na mga tao nga din dali kay makasulti og bati. Apan ang naitabo diri nga din si Ginoong Hesukristo is iyang gibuhatan og milagro kini nga panghitabo, which is ang kaning usa ka sitwasyon is makaingon jud ta nga dili control sa tao. Apan kining panghitabo is control sa Ginoo. Mao na nga din sa atong kinabuhi naman tay tagsa-tagsa ka istorya mga panghitabo sa kinabuhi nga tan-aw nato mura ba og makaingon ta nga nagkinahanglan ta og tabang. O di ba ka sa atong kinabuhi nga din naa ta sa kalisod, naa ta sa mga problema, and then makita nato nga mura bag walay laing nitabang nato. O di ba ka naa kay giatubang sa imong kinabuhi nga grabe kalisod, nga diin makaingon ka nga diin muundang na lang ka. O di ba ka sa imong pagpangalagad gilutos ka sa imong ginikanan? O di ba ka sa imong pagpangalagad gilutos ka sa imong mga igsuon, sa imong mga minahal sa kinabuhi? Nga makaingon ka nga adi na lang ko musimba, di na lang ko mga lagad sa Ginoo. Nga diin nakasinati ba ka sa imong kinabuhi nga diin gibuhatan ka og istorya ngadto sa gibuhatan kag istorya sa mga tao. And then naulawan ka tungod sa kaulaw, naapektuhan nimong trabaho, o di ba ka naapektuhan nimong pamilya, o di ba ka naapektuhan ikaw mismo, personally, emotionally, down kay ka, nga murag di nakaganahan mo gawas or makitaan sa mga tao nga mo gawas sa inyo hanga balay, o di ba ka nakasinati ka sa imong kinabuhi nga diin murag moingon ka nga ganahan nilang kumamatay. Nga moingon ka nga Lord, patiyan na lang ko. Kapoy na Lord. Nakasinati ka ba niya na? Ato makita diri nga diin ultimo ang Dios, si Ginoong Hesukristo. Kaya niyang buhatan og milagro ang kani nga panghitabo. Tubig ngadto sa bino. Walay lain nga gidagdag apan nahimo siyang milagro. Sa atong kinabuhi, ang Dios mo'y nasayod ni ining tanan. Sa imong kinabuhi, sa imong mga problema, ang Dios mo'y nasayod ni ining tanan. Unsa may dapat atong buhaton? Ang mga response sa mga tinunan sa iya, didto gipadayag ni atong basahon sa bersikulo 11b. Nagingon, didto gipadayag niya ang iyang himaya ug nanuo kaniya ang iyang mga tinunan. Ug mao ni siya nga diin sa atong kinabuhi. Wala na tay laing tuuhan pa. Gawas lamang ni Ginoong Hesukristo, Dios sa atong kinabuhi. Ug mao ni siya. Nakasinati ka ba nga naay gibuhat nga milagro ang Dios sa imong kinabuhi? Nakasinati ka ba karong semanaha or niaging buwan or karong tuiga nga naay gibuhat ang Dios nga dako sa imong kinabuhi? Milagro nga imong tan-awon nga diin ngano nahitabo man kini nga grabe kanindot nga panalangin? Nakasinati ka ba kung kinsa or unsa ka maayo ang Dios sa imong kinabuhi? Moingon ta nga wala ra ba pastor? Og mao ni siya. Usa sa mga milagro nga akong ikasulti sa imo mao ni. Ikaw maoy nagdesisyon. Kanus-a ka matulog. Apan dili ikaw mo'y magdesisyon. Kanus-a ka mumata. Kung ikaw buhi ka pa karon, nakamata ka gikan sa imong pagkatulog. Kana milagro na nagikan sa Dios. Ug dili man ganin na nimong makita nga milagro, din unsa man na siya. Ang atong kinabuhi panag-iya sa Dios. Nalugwayan ang atong kinabuhi milagro gikan sa Dios. Ato makita nga din gikan sa Dios, mga butang gikan sa Dios, milagro.
Kung ato makita sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi sa kada adlaw natong pagkinabuhi, kaning tanan nga panghitabo milagro gikan sa Dios. Ang tanan nga normal nga mga panghitabo actually gitawag na siya milagro, milagro tungod kay natuman na buhat na siya. Doon na may mga panghitabo nga ma-explain, apan na mga panghitabo nga dili jud ma-explain. Apan kaniyang mga panghitabo bisan pag dili siya ma-explain, dili siya matukib, mao ni siya ang rason nga dinusahay or kanunay makahatag na to grabe nga pagsalig sa Dios. Karon puntuha, makaingon ka ba nga diin sa imong relasyon sa Ginoo nga murag nabugnaw na ta? Or makaingon ka ba nga diin murag di na ko ganahan mo simba? O di ba ka makaingon kag di na ko ganahan magampo? O di ba nakaingon ka nga di na ko ganahan magbasa sa Biblia? Naabot ba sa punto nga ingon ani ang imong kinabuhi? Di na kinahanglan ka og milagro sa Dios sa imong kinabuhi. Unsa man kini siya nga milagro? Milagro kausaban sa imong kinailadman. Kausaban sa imong kasing-kasing, kausaban sa imong batasan, kausaban sa imong panghuna-huna, kausaban sa imong binuhatan. Kaning tanan milagro ug kaning tanan mabuhat ug mabatunan lamang nato. Pinaagi sa pagtuo, pinaagi sa pagsalig, pinaagi sa pagsubmitar sa atong kinabuhi diha sa Ginoo. Kinalasan nga bersikulo, humani ini si Jesus ang iyang inahan ug ang iyang mga igsoong lalaki, ingon man ang iyang mga tinun-an nangadto sa Capernaum ug nagpabilin sila didtog pipila ka adlaw. Ang kani nga istorya nga atong nabasa gikan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 12, atong nakita kung unsa ang milagro nga gibuhat sa Dios niining panghitabo. Ug ako ikasulti sa imong kinabuhi karon. Ang Dios kanunay nagpakitag milagro sa imong kinabuhi karon. Ang imo lamang buhaton is imong hinuklugan sa imong kinabuhi, imong sutaon unsa ang gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi ug ganahan nimo makita ang milagro nga gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi. Ana ay kausaban sa kinabuhi sa tao kana milagro gikan sa Dios. If nagtinguha ka og kausaban sa imong pamilya, if nagtinguha ka og kausaban sa ang mga minahal nimo sa kinabuhi, atong tan-awon si Ginoo Jesu-Kristo ang tubig iyang giusab ngadto sa bino ug walay kalainan. If ang imong tinguha is kausaban sa tao, ang solusyon is naa sa Ginoo. Ang solusyon imo silang itugyan didto sa Ginoo. Ang imong pamilya iampo itugyan ngadto sa Ginoo. Ang imong mga minahal sa kinabuhi iampo itugyan ngadto sa Ginoo. Ang Dios mo'y makahatag og kausaban sa ilang kinabuhi. O di ba kaha sa imong kinabuhi karon? Nakay ganahan nga usbon nga batasan, nakay ganahan nga usbon nga kinaiya, nakay ganahan nga usbon nga binuhatan. Ang kaning tanan mausab lamang pinaagi sa pagsubmitar nimo diha sa Dios. Dili nimo siya mabatunan sa imong pagpaningkamot. Do mo ingon tag naa may mga panahon nga mausab ka pila ka adlaw apan human ining adlaw, nining semanaha, nining buwana, mubalik ka kung sa imong naandan. Ang kausaban nagikan diha sa Dios. Itugyan og tuuhi ang Dios sa imong kinabuhi. Ug samtang imong nakita ang milagro nga diin gibuhat ni Ginoong Jesu-Kristo sa imong kinabuhi, ang imong nga response nga imong pagabuhaton is pagtuman kung unsa ang sugo sa Dios. Mingon si Maria ngadto sa mga sulugoon, buhata kung unsay iyang isugo kaninyo. Sa inyo hapud karon o sa atoa karon, atong buhaton kung unsa ang sugo sa Dios sa ato ang tagsa-tagsa kakristohanong kinabuhi. Magampo kita. Ginoong Dios na ining takna, o Dios, salamat sa imong mensahe nga among nadungog karon. Salamat o Dios nga din ikaw o Dios kanunay nagasulti sa matagusa, nagpahinumdom sa matagusa, nga din ikaw ang Dios mo itagiya sa among kinabuhi, na ikaw ang Dios na iplano sa among kinabuhi, na ikaw ang Dios nagsakripisyo, nagpakita sa imong dakong gugma, pinagi sa kamatayon nga tiibabaw sa cross. O Dios, dalaygon ka o Dios sa imong gibuhat, nga dagkong mga butang sa tagsa-tagsa kinabuhi sa imong mga kanakan karon. Nibisan pa o Dios milagro nga imong gipakita sa matag-usa. O Dios, salamat Ginoo nga din ikaw anaa kanunay sa imong mga kaanakan. O Dios, nagaampo ako sa imong mga kaanakan karon Ginoo nga diin nahimo nahimong bugnaw sa pagpangalagad, wanay gana mo ampo, gana mo basa sa Biblia, wala nay gana nga diin mo simba. O Dios, nagaampo ako. Tuguti o Dios nga diin sa imong balang espiritu, nga diin kanunay nagapanlihok sa ilang kinabuhi. Nga diin mo magahikap, magakumot sa ilang kasing-kasing. Nga diin ilang masinati
ang kainiton, ilang masinati ang kasakit, ilang masinati Ginoo ang kauhaw sa pagpangita sa imong presensya. Kauhaw sa pagpangita sa imong mga pulong. O Dios, dalaygon ka Ginoo, ug tugoti Ginoo, nga diin sa matag usa, nga diin nagtinguha og kausaban sa ilang kinabuhi. O Dios, ikaw Ginoo, nagbuhat og milagro, nga diin imong giusab ang tubig ngadto sa bino. Ni walay kalahian, nga din imong usbon ang kinabuhi sa tao ngadto sa imong presensya o ngadto sa imong himaya. Dalaygon ka o Dios, ikaw ginapadayon magapanalangin sa matag usa. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Hesus. Amen. O amen.